Matay, wa may wate ani. Matay. Wa ba ko nakuha bisag ko sa kabuk nga wate. Anan, baling dakuan na nimo kayog na buho. Asa man kayong? Haray, mangalig paon, wate. Kani, basig na yung wate, hane. Na, wala na iwatihan na yung nanago ron kiting init. Wata kabalo, basig na ani ron. Wala na lagi na yung. Dako na gani kog agihad to oh, bisag us kabuok wala yung kita og wate. Oh. So di niyo. Hala, dako na. Asa no? Patay naman eh, kaya wala naman nagalihok wate ha. Natural patay na kay di man na wate, gamot mo na. Tawa dia kay basa na kalian nag-apil mo tiel. Ito din wate. Sige. Sama na yung. Ay sige labdi na kay ako ng balon. Mau magbalon man ka nga mamasol man ka. Ay naman, ugwa kay ko ha, di na kay makaon, di kagut man. Maapod. Ngay ko yung. Iyaw, taglobi na. Balik. Tano. Kawara po mo. Matay. Yung. Daghan na dyan ako yung ha para daghan kay kamako ang isda ba? Yung para makauli ka sa inyo nga dili ka gutmon yung. Obe na, kabalo kong na iwata. Kita lagi ko buat irong.